Magluto-luto na pug ko. Linda Cooker is back. Ang akong recipe karon kay Carlang Chips. Ibutang ang Carlang sa init nga mantika aron mahimo og chips. Karaw-karawon dayon nato para dili mapagod. Lami kayo niya kung recipe karon ba? Mura na jud kog si Josh Mojica. Kaya ang kang Josh Mojica, kangkong chips, pero kalinda cooker, Carlang Chips. Madato-dato na ba ko ane? Aw, madato, oy, kugihan man. Heh! Ug madato lang lagi ko pon ba? Mupalit man jud ko gasol para dili na ko magsiguyop-huyop ug na ako'y lutoon. Kaapoy kaayo ning magsiguyop-huyop oy. Murag mobuto akong ulo. Init kaayo. Dalion na ako nigluto para makakaon ako rug maayo. Og karon, luto na akong Carlang Chips with cheese. Wow! Daganag cheese akong Carlang oy. Humutas akong niluto oy. O kini siguro akong ibaligya ba? Sold out pirmi. Dagan mo palit. Hindaw? Taste, taste. Yummy! Chips yun yan! Kung hindi kay kaulam, prepare ka pagkaluto na ako oy. Oh? Crunchy kayo! Sa tanan akong giluto, kaniyang na perfect. Kay lami kayo, crunchy pa yun. Chips yun! Perfect na yung kay ko nga Linda Cooker. Masuya na gito si Maria nga suyaan. Nga di ka malumuluto. Hala! Humutag cheese karon oy! Unsa man ron na pagkaon bay, humot lagi kayo! Hala! Si Agata naman pud ni o! Hala! Nimbalit na pud siya siyang pagkalinda cooker bay! Lami siguro kay na iyang giluto ba? Bidaw bed, ulon doon ako kay maayo ko! Hi, Linda Cooker! Uy! Maria! Unsa din ay mong gikaon? Ay, kini! Maoni akong giluto nga Carlang Chips! Pariya sa kangkong chips ba? La! Lamiya na oy, pangatag be! No! Kay pariya sa una, wala kay kaamot. So dili ka pwede mo kaon. Daghan kay cheese. Ami! Ulita po ni mo Agata oy, wala man Japon ka nagbago. Lisod ba ang magbago ko? Dili na ko malinda cooker. Paminawa Maria, di ba crunchy kayo, No! Hala, kalamiya na oy. Lami kayo oy. Dagan kung kayog cheese akong gibutang ane. Unya Maria, magunsa ra man ka dira. Magtindog ra ka, magtan-aw ra ka magkaon ko. Maglaway jud karam. Sige lang, maghurat sa kung naay mabilin. Unang luuya pud nimo Maria oy. Tagaan na lang tika. Kining naa sa plato tilapi lang. Dagan pa mag-cheese nga namilit. Nga, unsa bang kuno mo sa kuha, Iro? Iro gyud Maria. Kay bisag asa ko magluto, maabot yung ka. Kay dali na kay ka makasimot. Laina pud mo Agata oy. May pagmuhawa na lang ka diri Maria. Aron dili ka maglaway. Pagluto na lang gud og imuha. Che. Dayon kung kaon oy. Istorbo ra gyud si Maria. Ulita jud aning Agata oy, dili jud mangatag ba? Ay, dating gawi di ay bay, akuan na po ng kuhaon. Hoy, Agata, halaka, gipangita kasi mo mama do. Nge, sure oy. Lagi na do sa isugo ni mo do, pagdali daw dito, kay nasuko na ba ato? Hala, tinuod Maria. Basig mabunalan ko ni mama. Kanang Maria, bantayin sa niya. Mulis ako. Ay, Maria, bantayin ra na yung kauna. Mubalik ra ko. Uto-uto jud kay si Agata Kauno na nako ni tanan be. Hala, lamiya jud ani oy. Nagkadugay lagi bay. Nagkahawd si Agata muluto. Pampasan ako ni bay kay basi mubalik na to. Hoy Maria, wala man ko gipangitagod ni mama. Naura
Eh,